Ayong adlaw sa tanan, once again, nagapasalamat kita sa Ginoo tungod kay siya matinumanon sa atong mga kinabuhi. O nga naghatag siya kanato o dugang na oportunidad. Nga diin ato siya nga maday, pinaagi sa pagbasa, pagpumalandong siya ang pulong. Hinaot pa nga kamong tanan karon nagapaminaw sa ato ang programa o sa ato ang ministry. Hinaot pa nga sa inyong pagsubaybay niini, padayon kamong i-bless sa ato ang Ginoo. Og dalaygon siya sa atong kinabuhi tungod kay siya nagtugot ni ini kanato. Og niini karong gayon magatugyan kita diha sa Ginoo pinagi sa pagpangamuyo. Gamhanan og dalaygon nga Dios, once again nagapasalamat og naga kalipay kami tungod sa oportunidad na usab nga imgihatag kanamo. Panalangin ni o Dios ang tanan nagapaminaw karon. Ya sa ilang tagsa-tagsak panimalay sa cellphone, sa radio, dini sa Baganga kung asa naabot ang mong signal, and at the same time sa tanan ng mga kahigalaan sa Facebook naga live karon, and sa tanan ng mga kahigalaan nga maka-follow, maka-monitor ni ini, maka-scan din ni Ginoo after. This I pray in Jesus' name. Amen. Salamat sa Ginoo kay gihatag niya kini kanato ang usa ka anindot na usab higayon wherein makapadayon kita sa pagpamalandong. O as of this time, ania kita magpamalandong sa Book of Romans, padayon, chapter 14, verses 1 down to verse 12, ang ato nga coverage. O atong mapamalandungan din hi, ang dagdag ng mga advices ni Apostle Pablo alang sa mga magtutuo. No? Unsa man iyang advice din hi atong makita to preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment. Atong hinumdumon nga si Apostle Pablo usag yun ang iyang handom nga unta ang katauhan sa Ginoo anaay harmonious nga panaghiusa, no? Kanang pagsinabtanay despite sa mga nagkadaiya nato nga makahimtangan, estado sa kinabuhi, experiences kinabuhi, but despite of that, ang handom sa ni Apostle Pablo o ingon man sa Ginoo nga magkaroon kita ni ana nga klaseng fellowship sa kaharmonious or malipayon nga pag-king fellowship. Now, kung atong tanaw ni Gala from chapter 12 down to chapter 16, ang gitutukan ni Apostle Pablo nga unta ang mga Kristohanon ang tanan nga magtutuo magpraktis, no? Magpraktis sa usa ka handom sa Dios, plano sa Ginoo nga mao ang magpraktis kita sa righteousness pagkamataro nga iya sa Dios, no? Believers must practice God's righteousness according to plan. Mao kini siya ang kinatibuk-an kung atong tan-aon. Og ato nakit-an sa milabay natong pagtuon, mahitabo kini by dedicating ourselves to God alone, no? Kung naka-remember kamo sa Romans chapter 12 verse 1 down to verse 3, naga una si Apostle Pablo sa pag-challenge nga ang Kristohanon muhalad mo dedikar siya ang kaugalingon dito sa Ginoo. Ikaduha, by humbly using our gifts to the benefit of the whole church or sa tibuok lawas ni Kristo and for the glory of God. And another, by using our gifts in love to develop the qualities of our services. No? Gamiton ato mga abilidad, naghihatag sa Ginoo, uban ang gugma, aron nga ma-qualify or ato nga pag-serve sa Ginoo, maayo ang iyang kwalidad. No? By submitting and supporting to the authorities based sa atong natun-an kasumilabay na ito ng pagtuon. No? Maging submissive, maging supportive, cooperative ang mga magtutuo sa nagadumala. No? Now, this time, by showing Christ-honoring lifestyle to all people. Last na ito ng natun-an kagahapon. No? By showing Christ-honoring lifestyle to all people. And number 6 nga itong makitaan karon, paano mamaterialize ang pagkinabuhi, pagpraktis sa God's righteousness according to His plan.
by preserving harmonious fellowship in spite of differences while waiting God's judgment. Okay, mao kini siya ang atong makit-an karon. Si Apostle Pablo nag-challenge ka na to na i-preserve na to ang harmonious fellowship. No? Usa ka fellowship nga anindot gyud tan-aon. Panahon na ay panaghiusa, bisan pa man nga naatay usahay magkalahi-lahi nga mga stand or mga perspective sa pagkinabuhi, no? Now, ang passage nga atong pagatun-an karon, ang situation ni ini as a sort of a short background, mixed group ang gisulatan ni Apostle Pablo in Rome, no? When Paul wrote this group included Jewish Christians who, because of their background in Judaism, tended to continue to the practices, no? Na sagol sila de sa iglesia o ang ilang background kay mga Jewish sila, of course, ang background nila ang mga practices dito sa Judaistic belief, ha? O according sa diha sa balaod nga gihatag sa Ginoo kang Moses alang sa katauhan sa Israel. And another group din he is the Gentile Christians who know the full liberty in Christ Jesus. Kung atong tanaw ni Gala, medyo layo kayo ang gintang, no? Layo ang diferensya kung mag-isgot ka og Jewish people og ang Gentile people. Lahi-lahi. Kaya ang Jewish, grabe kay kakuan sila, no? Legalist kay sila. Pero pag abot na to sa Gentiles, wala sila kailang balaon sa Diyos, wala sila kabaloon sa mga order sa Diyos dito sa Old Testament, o niya, giusa sila diha sa Kristohanong pagtulunan. Amo kini siya ang sitwasyon. Mix ang grupo na gisulatan ni Apostle Pablo because of their different backgrounds, of course, different beliefs, culture, and lifestyle causes many conflicts, disunity, disharmony, and judging each other within the local church. Mao kini ang sitwasyon. Tungod kay lahi-lahi sila kinaiya, lahi-lahi sila og kultura, lahi-lahi sila og practices, katang na-use nilang practice, sa ilang belief, o niya, nagkuyog sila. So, sigurado nga na ay mga ginatawag disharmony, conflicts, o di yun sila, lisod kayo hiusahon. Mao kini ang sitwasyon. No? Pero, ang challenge sa Apostle Pablo, that the believers must preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment. Now, hinomdomo natin igala, ngabisan gani ang puro Pilipino lang, no? Naatay lahi-lahi nga kultura o ginatawag na to, I mean, practices, mga preferences, kinabuhi, og mukos ka na siya og conflict, disharmony. O even kita, ikaw siguro nakabalo, nga lagi mga kalahi-lahi, no? Even pareho ta og group, pero naagi tayo lahi-lahi ng mga practices, minor man or sabihan sa mga views at makita ka na. Now, the question is, how to preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for God's judgment? Paano man siya ma-preserve? Nga daghan man mga kalahian, daghan man tag mga differences, paano man na siya mangyari? Huh? So, ato makita din niyang una, gisulti ni Apostle Pablo is, by not judging others' ideas or opinions. Ang dili paghukom sa uban, sa iyang idea o sa iyang opinion regarding matters. Okay? So, mo na ito makita, kung imong tanaw ni Gala din sa Romans chapter 14, verse number 4, ato makita ang mga verses na klaro na gasulti ni ini. Iyon siya, who are you to judge the servants of someone else? It is their master, it is their own master who will decide whether they succeed or fail. And they will succeed
because the Lord is able to make them succeed. In verse number 10, why do you pass judgment on your brother? Or you, why do you despise your brother? For we will all stand before the judgment seat of God. Okay, kaning duha ka mga verses si Gala, mo sum up siya sa kinatibuk-an nga idea nga usa di ay sa pag-preserve sa usa ka harmonious fellowship despite of our differences, mao nga dili ta mag-judge sa uban. Dili na to sila i-judge. Kaya ka naman, daghan kay makita na to karon after sa atong pagpadayon ni ini. Nga naman, unang rason, because it is unreasonable to judge others' preferences. Inamdo mo na to igala ha. Dili reasonably para ka na to nga mo judge sa uban nga mga preferences. Niining kinabuhi na ako'y ginatawag, na ako'y preference, na pong kay preference. Ha? Na kay kanang, na kay idea, na pong ko'y idea. I am not reasonable to judge your idea. And the same, ikaw po, dili pong ka reasonably or reasonable to judge others' preferences. Or sa mga opinion, ang opinion, imuha na siya o dili ka pwede nga i-judge by others. Ano? At makitaan that in our day, this group includes Christians who for one reason or another do not believe certain immoral practices are proper for a believer even though other Christians judge them permissible. Na ay ginatawag na to nga mga panimpulong immoral. Nga din hi daghang kaing nagbikil, no, daghang kaing mag-away, daghang maglalis, daghang magdumtanay, no, sa mga ginatawag na to og amoral nga mga practices. Amoral means it is neither morally good nor morally bad. No, di man pud siya dautan, di man pud siya matawag na to nga murag super siya pag magbuhat siya ana. Matawag na to nga wala siya special nga value ba? In which nga diha nato ipakanaog atong judgment. Pero kung atong makitaan karon sa atong kapanahonan, mao kini ang minor, gina-major, o mo ang dangkong isyo, gilalisan, giawayan, nga pwede raman na siya o magkuan na lang, no? Magsinabdanay na lang. O sige, mao yun na imuhang view. O mao mani ako, ah, so we'll agree to disagree. Ana lang niya, o dili putlon ang panaghigalaay. Ang ato makita din he, unsa man ang gimension ni Apostle Pablo ng mga amoral practices. In matters of food, okay? O as of this time, pero major kayo ni nga isyo, no? Ang mga food, pagkaon. Pero unsa'y makita na to sa verse number 2 in Romans chapter 14. Ingat siya, one person believes he may eat anything while the weak person eats only vegetables. Okay? Nag-isgot siya about food. Naayt mga tao nga mukaon sila bisag unsa, magulay man or makarni, naapoy uban nga magitawag din yung mga weak persons nga nagkaon lamang og mga vegetables. Di sa mukaong karni, mga gulay lang. Now, in verse 3, let not the one who eats despise the one who abstains. And let not the one who abstains pass judgment on the one who eats. For God has welcomed him. No, klaro kaingon ni Apostle Pablo in verse 3, nga dili tugutan nga ang mga tao nga nagakaon iya pod nga i-despise, no? Ang wala nagakaon o siya pod nga wala nagakaon nga i-judge pod niya ang wala nagakaon. Kaya nga naman, ang rason, for God has welcomed him. No? Kung ikaw dili nagakaon, ana, so imuha na siya.
kung nagakaon siya, iya hapon na. So no need na maghinukmanay ka mo, mag-inawayay ka mo, because lang sa mga pagkaon nga, para sa imuha, bawal, sa iya dili. Para sa imuha, makaayo, sa iya makadaot. No? Bilong ka na siya sa amoral practices. Hinumdum mo na to, that God has not forbidden Christians to eat any food. Okay? Clear ang Bible nga para sa mga Christians, especially in the New Testament, ato makita nga ang Dios wala gyud nagbawal og pagkaon sa mga hintil. Na kung naa may mga pag-forbid o mga pagkaon in the Old Testament, special command sa Ginoo ngadto sa mga katawhan niya sa Jewish people, Israelites, sa mga Hudiyo. In fact, in the New Testament, giklaro ni Apostle Pablo kini nga isyo. Okay? So, ato makita din sa verse 1. Ako kiningi show kanimo sa tibuhano nga pinulungan. Ingon sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Ingon ang pulong sa Ginoo. Ang espiritu tinaw nga nag-ingon nga may mga tao nga mamiya sa pagtuo sa umaabot nga panahon. Maoy ilang sundon ang mga bakakong espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Take note. Mubiya sila sa pagtuo, sa teaching about faith, nga mao lamang ang paagi nga gihatag sa Dios aron maluwas ang tao, pagtuo diha kang Kristo nga maoy manluluwas. Pero ingon siya dinhi, nag-warn ang Holy Spirit to pinaagis kay Apostle Pablo in siya nga naay mga tao nga mubiya sa ilang pagtuo, sundon nila ang mga pagtulunan sa mga bakakong espiritu o pagtulunan nga dili iya sa Ginoo. In verse number 2, nagingon, nagikan kining mga pagtulunan na sa limbong sa mga taong bakakon. Kansang mga konsensya, dili na mubati daw gipasuan o binagang putaw. Take note, higala. Kinsa ang nagatudlo ni ini, nagdala ni ini mga pagtulunan, mga taong bakakon. Hinumdumon ni mo higala, nakabantay ba mo nga mas paspas o mas daghan ang maatik sa bakak? Ngayon naman, kasagaran sa mga taong bakakon, mas maayo kay mo explain, maayo kay mo lipat-lipat, maayo kaayo mo hatag o mga argumento. In which, bisan ang mali, murang tama, o mahimo niya to the point, mahimo pa niya nga ang mali, mahimong tama, o ang tama, himuon niya maoy mali. Mauna usahay nga pertindaghan ng maskam. Og ikaw higala nakasabot ka ni anak kung maghisgot ka og mga scammer sa mga tao nga mga mangingilad, ay bisag ikaw siguro biktima usab ikaw ni ini kay guyaw kaayo, no? Maay kay manulti. Pero mauna siya ang makita nato nga realidad, no? Nga daghan kini mga tawhan na o kini mga tawhan na maayo jud kay mag-explain, maayo kay mo manulti, may mamakba ba na kung maminaw ka, mabihag yun ka niya, makuha yun ka niya. Bisan pa nga walay, dili importante ang lesson, bisan dili maayo ang lesson, bisan extreme or matawag na to, dili yun biblical, so delikado, madala ka. Verse number 3, ingon siya dinhi, nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo o ang pagkaon sa pipila ka mga kalanon. Okay, maukin na siya ang ilahang object sa ilang mga teachings, focus sa ilang teaching. Sample, kagiyatan ni Apostle Pablo, yun siya. Kining mga bakakong mga tao, nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo. Okay. Para sa ilaha, pagminyo, second class ka na klase nga pagtao. Dili ka first class sa Ginoo. Kay ang pagminyo para sa ilaha belong sa sala. Nya gamiton dayon ang pagtudlo nga si Adan o si iba sa dihang na nag-union sila, nakasala sila, which is wrong. Dili mao. Ang sala ang naay physical contact without sa kaminyoon. Gawas sa kaminyoon. That is sinful. Pero kung minyo, balaano na
sa atubangan sa Ginoo nga butang. Pero ingon siya dinhi, kini mga tawhanan, nagtudlo nga sayop ang pagminyo. Usa ka klase nga teaching nga ginatudlo, ginapraktis around the world. Ikaduha, dili lang kana but ug ang pagkaon sa pipila ka mga kalanon, referring to food, sa mga pagkaon, no? Dietary nga mga practices. Maingon na yun, ayaw na, kay hugaw ka na. Kwan, sala. Sala kumukaon. So, ato makita nga extreme. Kayo, bisan nga kana siya belong sa amoral practices. Iyon siya lang sa next part. Apan, gibuhat sa Diyos kining maong mga kalanon, aron, human siya kapasalamati, kanon kini ni adtong mga nagtuo o nahibalo sa kamatuoran. So it means to say nga ang pagkaon sa bagong tugon wala gyud gibawal sa Ginoo. In fact, even si Apostle Pablo nag-confirm ni ini. Ang sala kanang nagduha-duha ka, nag-isip ka nga kana siya sala kumukaon ana diha ang sala basta nato na later on. Pero og gawas pa ana kanang mukaon kang wa ka kapasalamat sa Ginoo. Mao na ang sala. O nagkaon ka nga uban pagduha-duha. In verse number 4, maayo ang tanang gibuhat sa Diyos. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat o walay isalikway bisan unsa. So makita na ito din higala nga nag-differ kini sa view sa atong concept concerning sa mga butang. Na yung mga tao nga para nila, na yung mga binuhat sa Diyos nga hugaw, na yung mga binuhat nga limpyo. Pero sa Ginoo, hinumduman na ito igala, ingon sa pulong sa Ginoo in verse 4, maayo ang tanang butang. Everything that were created by God were good according sa pulong niya. No? O ingon siya, ang tanan, angay dawaton, uban ang pagpasalamat. Pero pastor, daghan man mabasa na ito sa ang tugon nga kana hugaw kana dili ipakaon. Okay, inumdumo na to nga originally gi-create sa Ginoong tanang butang according sa pulong good, wala siya gibuhat nga bad. Kung naaman din ha kung mabasa nimo nga gi-dili for the specific person group of people nga intentionally gi-hatagan sa Ginoo aron mapakita niya ang iyang ang standard sa Ginoo bang dili kaya abuton sa tao. Okay? So ato makita nga ingon sa verse 4, maayo ang tanang gibuhat sa Dios. In matter of food, belong siya sa amoral practices. Number 2, in matters of days. Naay mga tao nga naay balaan nga adlaw para sa ila, naay mga adlaw nga murag less of importance. Okay? So, naay ingon ana. Pero ato makita, nga gikiter ka na ni Apostle Pablo, depending kung usa ka teachable ang tao, maminaw or dili. According sa verse number 5, niingon siya dinhi, may naghuna-huna nga adunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Okay? Naay uban nga mga nagtudlo, na kini nga adlaw, ato yun isi-ikwani para ikwani balaan kining adlaw. What about ang lahing adlaw? Dili na balaan. Okay? So, napoy uban, bisan gani ang mga Christians, mura bitaw ang adlaw nga balaan lang, murag Sunday lang po para sa mga Sunday worshipers. No? Mayingon sila, murag pag Sunday, murag balaan ilang paminaw. What about pag Monday to Saturday? Murag lahi po ang dating sa adlaw. Higala, pareho ang tanang adlaw. Hinumdumo na to nga ang atong Diyos, Diyos siya sa tanang adlaw. Diyos siya sa tibok natong kinabuhi, bisang unsang adlawa. Igon sa verse number 5, may naghuna-huna nga adunay adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban, naghuna-huna nga parihas kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag-usa sa pagsunod ha ini-ini ang hugot niyang gituhuan. So, klaro kay ingon ni Apostle Pablo Higala.
nga kung para sa imuha, isa ra ka adlaw ang balaan, ang ubang the rest ng mga adlaw dili balaan, imuha na. No? Ayaw i-impose sa uban. Kay ingon sa pulong sa Ginoo, libre ang matag-usa sa pagsunod ha ini-ini ang hugot niyang ituuhan. Kung nagtuo ang uban nga ang tanang adlaw pariha kabalaan, importante para sa Ginoo, iyahan na. O gibuhat na niya para sa kahimayaan sa Ginoo. Ha? Personally, higala ako. Nagtuo ko na ang Diyos nagbuhat sa tanang adlaw pariho og importance. O gusto sa Diyos na tahuro na to siya, higumao na to siya sa tanang adlaw, dili lang sa isa ka adlaw sa simana. Okay? Para sa ako, ah, that is my stand. O sundon ko na for the glory of my God. According sa verse number 6, Romans chapter 14, nag-ingon, ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon, bisag unsa, nagbuhat ni ini sa pagpasidungog sa Ginoo og sa og nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili pagkaon sa uban butang nagbuhat usab ni ini sa pagpasidungog sa Ginoo og nagpasalamat usab siya sa Dios. Na atong hinumdumon ni gala ang susi dinhi kung mauna imong preference, mauna imong gitindugan, imong gihuna-huna, kung buhato na nimo para sa glory sa Ginoo, i-accept na sa Ginoo. Pero kung buhato na nimo to judge others, i-condemn nimo uban kay ikaw rang tama, mauna na diha ng problema. Kay wala mangka, dili mangka unreasonable para sa imo mo judge ka sa uban. Okay? Ikatulo, in matters of commitment, mga promises ato ang mga ginahimo. Say, kada matag-adlaw, makahimot ang mga promises, ang uban malimtan dayon. Bago pa gani nag-commit, wa na, pagkataon-taon. Ingon sa verse 7, kay walay usakat kanato nga magkinabuhi o mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo. Verse 8, og kun mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Unsa man ang commitment nga dapat magpabilin sa tong kasing-kasing, nga sa tanan natong buhaton, sa tanan natong himuon, para sa kahimayaan sa Ginoo. It's because buhi kita kung patay, iya kita sa Ginoo. So be sure na atong sa tanan natong himuon para makahimaya sa Ginoo. The only way nga ang Diyos mag-glorify sa atong kinabuhi. Okay? Ang ikaduha, not only dili ta kailangan mag-judge sa uban to preserve harmonious fellowship because it is unreasonable to judge others' preferences. Number two, it's because judging others' preferences are solely the Lord's prerogatives. Mao na ang ikaduhang rason. Kay ang pag-judge manggod, dili man na trabaho ni mo og nako. Trabaho na sa atong Dios. Siya lang ang naay karapatan nga mo-judge kanatong tanan. Okay? Kung kaon kag bisag unsa, imuha na. Himuha for the glory of God. Kung dili ka mukaon sa ubang pagkaon, imuha po na. Ayaw po pagkuan sa uban. Ay panghilabot. It's none of your business. And then, ikaduha, hinamdumo na to, judging others' preferences are solely the Lord's prerogatives. Ang Diyos lang ang naikarapatan maghukom. According sa verse 10, apan ikaw, nganong naghukom ka sa imong igsoon? Kung ikaw usab, nganong nagatamay ka sa imong igsoon? Kay kitang tanan, muatubang sa hukmanan sa Diyos. Dili tamang hinukmanay, kung dili mag-andap ta sa atong kinabuhi, kay someday, muatubang ta isa-isa atubangan sa Ginoo. Verse number 12, sa ingon niya na, ang tagsa-tagsa ka na to, maghahatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Diyos. Time will come, isa-isa kita mubarog at tubangan sa Ginoo
ug i-judge niya ang atong ginahimo sa atong gitawag nga pagpangalagad diha sa Ginoo. Mind your own business. Focus on God. Do what is good for the glory of God and for Him alone. Hinaot nga gi-bless ang pulong sa Ginoo karon nga atong napamalandungan. Hinumdumon nato kini. We should be seeking always what pleases God. Atong isik kanunay, paningkamutan, nga mahimo nato day by day unsay makalipay sa atong Ginoo. Kay ingon niya, ang dako kong tinguha og paglao mao nga dili ko gayon pakyason pagtuman ang akong katungdanan. Kun dili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayon ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Sama ni ana nga pagbarog ni Apostle Pedro, Apostle Pablo, nga buhi kong patay, ang pagpaningkamot naka-focus paghimaya diha sa Ginoo. We need to preserve harmonious fellowship in spite of differences while waiting for Christ's judgment. Friends, once again, thank you so much sa pagpaminaw nimo sa atong pagpamalandong karon. May God bless us all.